mga sunog ang natala kagahapon sa Dakbayan sa Sugbo. Una nga nadawat sa mga bombero ang sunog kagahapon alas 8:26 sa buntag sa Sitio Tabuk, Barangay Pitos, diin 13 ka mga panimay ang nasunog. Nasayran nga usa ang naangol, samtang gibana-bana nga mukabat sa 375,000 pesos ang danyos niini. Samtang kagahapon alauna 46 sa hapon sa Sitio Mangga, Barangay Mambaling, 65 ka mga panimay ang naugdaw ug usa ang natala nga naangol. Gibana-bana nga mukabat sa kapin sa 3 milyones pesos ang danyos sa maong sunog. Samtang alas 6:28 kagabi natala ang sunog sa Subosteja 2, Barangay Kalunasan, diin 5 ka mga panimay ang naugdaw. Wa hinuoy naangol o namatay sa maong sunog. Apan gibana-bana nga mukabat sa 225,000 pesos ang danyos sa sunog. Ug sa pagsuwat ning balitaa, padayon pang gisusi sa mga bombero ang hinungdan sa maong sunog.